Sa politika sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Mayor Pastor Dasa ug mga kaubanan hingpit nang mitalikod sa PDP laban ug mitapon kini sa lakas CMD alang sa ilang tinguha nga magpapili sa midterm election. Gikumpirmar sa mayor nga magpapili siya sa pagka-congresswoman apan wa pa siya mobutyag kon kinsa ang mulangkob sa ilang line-up sa Lapu-Lapu City. Anong report? Renounce na mo ang kuan PDP. Kay lisod man kaayo, you know what? Wala nga ingon nga dili na mo gusto ang PDP. We really like being with PDP. And then sa amo sa yung tanaw, okay man gyud ang partido sa PDP. But since og ingon ana na nga filing sa kandidatura, magdungan mi nga parehong PDP. Di mi ganahan nga in the end nga nahuman ang eleksyon, doon na unyay maniobra. Kay duha man ang kandidato. Gipakita ni Mayor Dasa ang suwat nga ilang gisumiter sa PDP laban sa ilahang pagtalikod na sa partido aron pagtapon sa partidong lakas CMD. Giklaro hinon niya nga suportahan nila ang tanan nga mga nasyonal nga kandidato sa PDP laban. PDP man gyud mi tanan. Kay I think as you can know, gikans 2010 straight man gyud mi sige. But then sa kani di ba sad mi gusto og samok o mausahan mi kay inighuman sa eleksyon unya pamilisod-lisoron nga nahuman ng eleksyon, might as well sila na lang sa PDP lakas CMD. Gipanghimakak usab ni Radasa ang taho nga iya nadawat kilabot sa giingong pagpakig-alyansa niya kuno kang pahu barangay kapitan Ahong Chan. Sa nasayran si Chan ang gituboy ni Secretary Adelino Sitoy nga magpapili pagkamayor sa Lapu-Lapu. For the record, dili mi kuyog ni Ahong. Sa yun ini, ipadayag ni Chan nga bukas siya sa posibilidad nga muransad pagkamayor apan padayon pa ang iyahang konsultasyon sa katawhan. Sa pikas bahin, gikumpirmar ni Radasa nga magpapili siya sa pagkakongresista sa Lapu-Lapu City. Wa pahinuon siya mobutyag kung si kinsa ang mga kandidato pagkamayor, bisi-mayor o mga konsyal sa Dakbayan sa Lapu-Lapu.